Hello, good morning. Good morning, guys. Have a blessed morning to each one of us right now. Ani ami diri mga igsoon sayo sa buntag pa lang manami og glory to God mana among morning devotion manami og sangpit sa labang mga gaho mga igsoon og nindot kay ang feeling. Nindot kay mga igsoon ang pagbati sa dihang sayo pa lang sa buntag imo nang nasinati ang kanindot sa presensya sa Dios nga buhi mga igsoon. Ang imong inspiring kayo, and then ganahan ka mo buhat sa imong mga lihok-lihokon kada sa buntag kay nganuman knowing early in the morning imo nang natilawan og una ang pagkalami sa presensya sa Ginoo, knowing nga imo nang nabuhat imong part early in the morning nga imong istoryahon ang Ginoo, no? And this morning mga igsoon, diya akong asawa diri nagbasa na siya og devotional. Tuwa na siya nag Facebook, no? Uban mga ang uban mga igsoon enigmata, largo Facebook, no? So kasi mga kaingon mo nga nag-Facebook na naa na siya gibasa mga devotional niya nga sa Facebook ra pud niya, but mga devotional nga mga message bundle. Akong anak iya ning kuan ganina gigiyahan ba unsay angay tan-awon kay usually early in the morning kaniya mong anak mga igsoon mao gini iyang buhaton after siya mag-pray magtan-aw na siya og mga nursery rhymes, but giyahan siya sa akong asawa mga sa akong wife tungod kay aron ang iyang tanawon masakto bitaw kana bitaw kay didili mga naay gamit ba, no, gamay useful sa iyang pagkabata mga igsoon kay sagaran mo karon mga bata usahay biyan-biyan lang sa ginikanan pasagdan kung unsahay ilang tanawon sa YouTube, sa social media. So it seems like ang ning educate sa mga bata karon mga igsoon ang kanang kuan hinuon mga gadget kanang ang kanang mga kana bitaw YouTube bitaw kanang mga bisag unsa wala hinungdan ba, so mao ning educate sa mga bata. So posible nga ang mga bata mudag ko nga lahi bitaw ang ilang pagtubo, no? Siguro walay pamatasan kay kung unsa ang ilang makit-an labi nang sigtanaw na makingkoy-kingkoy nga wala joy maayo nga lessons. So kanang gitanaw mga igsoon nursery rhymes ni siya kanang makatabang sad bitaw sayang pag-eskwela pohon no. So nindot pud mga igsoon nga kamo diha mga minyo, no, ang anak na to atong giyahan dili na tugutan nga ang social media mo educate nila dili kita pud ba ato silang tudluan og maayo nga unsay maayo nga pamatasan, unsay maayo nila nga tan-awon, no, ato silang i-correct, i-guide sila mga igsoon kay kaning mga bata ra ba murag sensitive kay sa ingani nga part mga bata karon. Matud pa itong nabasahan ako one time, nakabasa ko usa ka post mga igsoon sa Facebook nga once you give your child a smartphone, it seems like imong gitagaan siya og drugs, no? Kaya maadik sila niya. So unsa lang tanawon magkuri-kuri, no? So may mga igsoon akong tambag lang, no, sa mga ginikanan dira ng mga anak na atong giyahan ng atong mga anak kung unsay lang gitan-aw kay basin mas bright para nato, no, basin kuyaw na kay nag mga utok, no, ano atong bantayan ng mga igsoon. So anyway, mauna among gibuhat, no, early basta kada buntag mga igsoon after na mo maghuman og devotion ngani na akong mga anak padong, and then kami magyahay nami mag-share ko sa Facebook mudasig sa matagusta, mudasig sa akong mga friends, mga followers. Anyway dai sa mga wala pa naka-subscribe, no, please subscribe, Kristohanong Mabungahon, and then just unfollow my page as well, Kristohanong Mabungahon. Regarding ganina naka-share na dai ko murag akong i-share ganina 5 nga mga hugot post pang Ginoo mga igsoon. Mao gini akong tripping early in the morning, unahon ako ni, no, before ko magkaw sa tubig or unsa man di akong buhaton early in the morning kada adlaw mga igsoon. Ako yung siguruhon nga una sa ko nga makadasig before may mga igsoon. Gusto ko nga modasig sa mig una sa akong mga friends sa Facebook, mga followers sa Kristohanong Mabungahon. Anyway, no, nadi ko page sa wala kay bang Kristohanong Mabungahon, and then tanawa lang dia kaya lang dia hantod sa pagmugna na dili pa kay kudugay naghimo na nga page mga igsoon, but inyo makitaan dia puro pagdasig, pag-encourage mga igsoon. So about the word of God, uban warning, pagpahinumdum tungod kay gigugmata sa Ginoo, no? Mao na inyo makitaan diha, no? So it's all for the glory of God, not to earn money or not to become famous, but just to glorify God. Mao na akong purpose ng himo na, no? So tanawa lang dia mga igsoon kay kaya dia, og salamat sa mga followers na ako, and then mga subscribers. Thank you so much. God bless. No, so maora na this morning mga igsoon, ako lang gipakita ba unsa mong gibuhat after tayo sa buntag ug humana mo gampo ngani na ako. Ay, Itski! Lingi sa nakmi! Ki! Nagkanta na siya, London Bridge for example. So
Stay blessed mga igsoon. Just keep on praising God in the midst of the storm. And then, padayon ta. Why buhiay. Anyway, maura din yung mga room. So, cute kin yung mga room. Good for 3 person. So, ibot ko. Maura na yung mga room. May kayo, no? Pero dako siya tungkol sa presensya sa Ginoo. God bless. To God be the glory.